Duha ka gas station sa dakbayan sa Toledo, gisunod og tulis sa upat ka mga tao. Patay ang usa sa mga tulisan sa ikaduha nila nga pagpanulis. Upat na ka Treasurer's Office ang gilungkab sa mga kawatan sulod lang sa usa ka semana. Treasurer's Office sa pinamungahan nakuhaan og dulan tunga sa milyon ka pesos. Hepe sa kapulisan sa lalawigan gimanduan sa paghimo og security survey o paghatag sa ilang rekomendasyon sa seguridad sa opisina sa mga tresurero. Hugot nga seguridad ipatuman sa mga pantalan og airport lakip na sa mga vital installations nunot sa hulga sa pagpamomba didto sa kauluhan. Klase sa dakbayan sa Sugbo gisuspenso ni Mayor Michael Rama tungod sa hulga sa kusog nga uwan. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan, ani ang mga balita, uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Lunes unang adlaw sa buwan sa Setyembre tuig 2014. Ako si Dennis Tanok. Inyo sa ming madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan og way nadawat nga impormasyon ang kapulisan sa Rayon 7 bahin sa terorismo sa tunga-tuwang Kabisayan, hugot silang nagmonitor niini ilabi na sa mga vital establishment sa Sugbo. Kininunot sa nakitang improvised explosive device sa Ninoy Aquino International Airport sa Kauluhan. Mao nga striktong seguridad ang ilang gipatuman karon sa kapulisan. Andrea Patenya, sugin ni May. Ni Mando si PRO 7 Regional Director Prudential Tom Banyas kapahugtan ang seguridad sa tanang vital establishment sa Sugbo, sama sa Mactan Cebu International Airport ug mga pantalan, nunot sa pagkadiskubre sa usa ka improvised explosive device didto sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 sa yuganihang buntag. Kinibisan pa man nga way nadawat nga bomb threats dinhi sa tunga-tungang Kabisayan. I have already directed my commanders to take extra precautions on this because seemingly if they can do that in Metro Manila, then hindi rin malayo na tatargetin din yung ating mga vital installations here in Cebu. Gipahibaw ni Police Senior Superintendent Constantino Barot, ang hepe sa 7th Police Center for Aviation Security, nga sugod karong adlaw, dugang mga pulis ang ilang i-assign sa main entrance sa tugpahanan sa Mactan aron sa pag-inspeksyon sa tanang tao nga musud, lakip na ang ilang mga bagahe. Mao nga hangyo niini ngadto sa mga pasahero nga musabot sa striktong pamaagi nga ilang ipatuman. We have to tighten our security. We will be adding more men para magkandak sa checkpoint, no, para matanaw po nato, verify everything and check all vehicles nga mo sulod sa tuang airport. Hugot nga monitoring sab ang gibuhat sa Regional Intelligence Division alang sa posibleng presensya sa mga terrorist groups sa Central Visayas. Negatibo hinuon ang ilang nadawat nga impormasyon kabahin niini. Pirmi man atong gipahinumduman ang ato ang mga intelligence units sa ubos sa pag intensify sa ilang intelligence monitoring. Gani regularly we've been reminding them for their enhancement of their mga target hardening measures. Gawa sa mga tugpahanan ug mga pantalan, hugot sab nga gipabantayan ang uban pang posibleng target areas sa mga daotang elemento sama sa mga malls. Andrea Patenya, News 5. Tungod sa nasinating low pressure area, gideklara sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo nga way klase karong hapon ang tanang tinun-an sa elementarya ug high school. Leslie Kamenadi-Vistil, Suginlimi. Pinaagi ni City Councilor Dave Tumulak, gipahibaw ni ini nga gimando ni Cebu City Mayor Michael Rama nga way klase ang mga estudyante sa elementarya ug high school gumikan sa way hunong nga pag-uwan dala sa low pressure area nga posibleng mahimong bagyo. Gituyo kini sa Cebu City Government aron makauli og sayo ug malikay sa delikadong kahimtang ang tinun-an labi na kadtong ana ang magtungha sa bukirang barangay. On the record atong temporary gi-suspend ang klase gikan sa private o public para na sa tuasang mga pagpangandam. Labi na karon nga way hunong ang atong pag-uwan o pagtutaligsik, paghatag og seguridad sa atong mga kabataan nga makapauli silang tagsa-tagsa ka mga panimay, especially sa mountain barangays.
Giandam na sab ang tanang disaster team, labi na nga naa sa kabarangayan aron maalerto kini bisan unsang orasa sa posibilidad nga dunay motumaw nga baha o pagdahili sa yuta sa ilang areas of responsibility. Mipahimang nusab ang pangu sa Cebu City Health Department nga si Dr. Daisy Villa. Ang ngayang magbantay kung dunay sakit sa panit o samad aron makalikay sa sakit nga leptospirosis sa panahon sa baha. Muna nga atong giawhag ang mga katawhan nga dili labi na katong na ay mga samad. Naaman gyud tay dili nato hibaw-an uy nasamad di ay ta. Unya mo lusong dayon taan ang mga baha-baha. So dili gid na siya maayo. Kay ana ta makakuha og gitawag natong sakit nga leptospirosis. Leslie Caminadi-Vistil, News 5. Gipaybaw sa Information Officer sa Kapitolyo nga usa lang ka insidente ang ilan nadawat nga kadaot tibuok probinsya subay sa epekto sa padayong pag-uwan-uwan sa Sugbo. Doon hitabong pagdahili sa yuta sa Barangay Obo sa lungsod sa Dalaget kagahapon. Apan way kinabuhi ang nakalas ingon man danyo sa mga kaptangan. May munasab nga magian ang daan nga nitabuan sa landslide. Production Management Office, pinaagi ni ang head nila nato si Bas Tribunalo. They're in constant communication with the local disaster offices. Sige sila communicate for warnings, then communication kung si sitwasyon dito. So monitoring ato akaron. Hopefully si Marlon. Mibahad si Mayor Michael Rama ngadto sa mga establishmento o mga panimay nga nakalapas sa 3-meter easement zone. Way ilhon si Rama din iyang ipasuta sa City Legal Office kon pila og si kinsa ang mga nakalapas sa maong balaod. Anda makigbangi ang mayor aron mahawanan ang kasapaan. Human iserve sa City Legal ang notisiya ngadto sa mga establishmentong nakalapas, magsugod dayon sila guba bisan pa man og adunay mubabag niini. I wish we should not go to that. I wish they will all be there to help. And I wish, because as I have said, and I am very clear, beyond, I'm willing to cut ties even with friends who are repressing, oppressing, and taking the law into their own hands. Kalambigitan sa ginadiling drogas mo'y gitutukan karon sa kapulisan sa kamatayon sa usa ka lalaki nga gipusil kagabi sa may barangay Gunob sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ray Pasaporte, Suginlimi. Iningdalan kilid sa kural paingon sa sitio Sacred Heart Village sa barangay Gunob. Dakbayan sa Lapu-Lapu gipusil patay ang usa ka lalaki pasado alas 11 kagabi. Nakaangkon og tulo ka samad pinusilan ang biktima. Duha sa buko-buko og nilapos ang bala sa tiyan, samtang ang ikatulo sawang abaga. Sa gihimong pakisusi sa Homicide Police sa Lapu-Lapu City Police Office, ilang giila ang biktima pinaagi sa ID niini nga si Al Christian Bilonyo, taga sitio Sangi sa barangay Paho. Unom kakabhang sa kalibre 45 ang napunitan sa crime scene. Nakuha sab ang cellphone. Pita ka nga dunay sud nga kapin sa 10,000 pesos. Tulo ka pakiti nga gituuhang shabu. Ubang personal nga gamit ug magasin nga puno sa bala. Investigation na anin sir nga aning biktima nakitaan nga ni nga kuhan nagbuyod sa kuhan sa daplin sa karsada. Yang mga residente dito nakadungog og buto-buto sa armas. Hadlok po sila og gawas. Gingong nagsakay sa iyang motorsiklo ang biktima ni adtong higayuna. Nagduda ang kapulisan nga nagdala og armas ang biktima ug mao'y gigamit sa mamumuno sa pagpusil kaniya. Tutukang anggulo sa kapulisan mao ang ginadiling drogas. Kaning anggulo sa drogas mo yatong usa sa atong subayon karon. Tungod sa katong nahitabuan ko no. Previous sa kaning nga pangitabo na kuno gi-raid sa PDEA diha. Posible og unsay kuan baka na dudahan ni siya kuno naligya gid siya kuan. Ray Pasaporte, News 5. Gironda sa Talamban Police Station ang panimay sa usa ka gingong New Bane supplier sa maong barangay niadtong Sabado sa hapon. Eksklusibong nakauban sa operasyon si Andrea Patenya.
Tulo ka puno nga Nubain ampules, 8 ka ginamit nga ampules, 3 ka gagmayng pakete sa gituuhang shabu, drug paraphernalia, kapin o sa kalibo nga gidudahang halin, ug mga bala ang nakumpiska gikan sa subject nga si Shernov Serban alias Bagudok Ubudok sa iyang panimay dinhi sa Hillside, Barangay Talamban. Ang maong operasyon sa Talamban Police, pinasikat sa search warrant gikan kang RTC Branch 18 Judge Gilbert Moises. Lakip nga gidakop ang mag-agaw nga silang Ronnie ug Joseph Johnson nga padung nauntang magpa-inject og Nubain apan gihimaka kini sa duha. Ilang giangkon nga Nubain users gyud sila nga mailhan pinaagi sa mga nabunog nila nga ugat sa bukton. Wala mamoy, wala may rakit mamoy. Dili mi sa area man pero wala may makit na pa mamoy. Gamit. O may nagamit. Mo ang kon mi user mi man pero wala may magamit. Nari mo kami pista na tara sa agsungod. Kining gamay nga kubol-kubol sud sa panimay sa subject nga si Surban dinhi sa Barangay Talamban ang giingong dapit kundiin mag-inject og Nubain ang iyang mga customers. Gani na diskubrihan sa kapulisan kining lungag kung diin isuksok ang mga ginamit nga syringe. Giingong sa hongkera mangumpra si Surban diin iyang mapalit ang matag ampule sa kantidad nga 180 pesos ug ibaligya dayon sa presyo nga 250 pesos. Mahimo sab nga magpa-inject kaniya sa presyo nga 30 pesos diin puli-pulihan og gamit sa mga customer ang usa ka syringe. Base sa impormasyon nga nakuha sa kapulisan, lain-lain ang customer sa subject nga naglakip sa mga tinun-an apan gihimaka kini sa dinakpan. Dugay na ni siya. Kadugayan nag-operate na din sir. Pag una kuno ni siya libalik basta mo mga 1 year ni siya ani bisyo. Gamit mo sa mo nya nasa imo kan ba? Naay mo. Nasa imo kanyo ba? Nga mga ayo nimo, mo para palit mo. Kanyo ba? Lisod ang kuno. Kakaplibad? Lisod gyud paliton ba layo mo to. Andrea Patenia, News 5. Nakaikyas ang subject sa search warrant sa lungsod sa Cordova kinsa nalambigit sa ginadiling drogas. Samtang duha ka subject sa search warrant sa Dakbayan sa Mandaue na sikop sa managlahing operasyon. King Perez, Suginlimi. Gitanggong ang 5 ka mga lalaking naatlang nanuyop sa sitio Katarman 1 sa barangay Katarman sa lungsod sa Cordova ni atong Sabado sa gabi. Pinasikat sa search warrant gikan sa Mandaue City RTC Branch 59, grade sa kapulisan sa Cordova ang panimay sa usa ka Elizar Bagyo. Human mahibaw nga tigbaligya kini og drogas, hinungdan nga naabtan sa kapulisan nga nagpot session silang Randy Pacaldo, Ruben Rosari, Christopher Rosari, Roger Tantay ug Joner Kalubong. Pakyas ang kapulisan nga masikop ang subject sa search warrant nga si Bagyo. Nakuha ang 20 ka pakete sa gagmayng shabu ug laing medium size sachet sa shabu nga gibana-bana mo kantidad og 59,000 pesos. Kani bigsud nila nga bagawas pud. Ang ikuha nato sir og asa ang source ba kung ano itong i-determine o kinsay source para at least maigo na itong punuan paralyze kita ang operation nila. Sa Police Station 1 sa Dakbayan sa Mandaue, usa ka drug pusher ang nasikop pinaagi sa usa ka buy-bust operation sa Sitio Tribunal Barangay Sentro sa maong Dakbayan. Gilang dinakpan nga si Loreto Gailan, 30 anyos, taga Sitio Baybayon, Barangay Look. 3 ka semanang gipaubos sa surveillance sa kapulisan si Gailan. Di nakuhaan kinig na po kagagmayng pakete sa shabu ug laing 2 ka medium size sachet nga mobalor og 30,000 pesos. Giangkon sa akusado nga tigbaligya siya og shabu. Kanang nagitawag sa diri nga muna siyang kawana ay illegal activity dia. Ay trabaho. Ay trabaho. Nasa bata isbatan. Wa mohunong sa iyang ilegal nga negosyo sa drogas ang gilang drug pusher nga si Winston Haynosa. Human hulga sa iyang mga suking drug user sa Barangay Bakilid, Dakbayan sa Mandaue. Nasikop ang subject pinaagi sa search warrant nga giluwatan ni Judge Teresita Galanida tungod sa ilegal nga drogas. Kapin sa usa ka semana nga gipanidaan sa pulisan sa Kasuntingan Police Station ang operasyon sa subject uban sa iyang kapuyo nga si Angeli Rosco. Mahal ko sila kaya ako may suguon sa lang mo palit. Kaya anha mo gamit semua. Sa una ko man ako siya gibadlo na ay nagsipasak ka rin. So mahadlo ko siya at mga manuyupay ito. Murumag mong patay na. Higigita inong punga pero makadisposad din siya ugwan. Sabay-bay nga siya po. King Perez, News 5.
Nasikop niya itong Biyernes sa gabi ang giilang usa sa mga notadong drug pusher sa Barangay Tejero, kinsa Igsuon ug Barangay Tanod. Ray Pasaporte, sugin ni May. 5 ka bulto ug 24 ka gagmayng pakete sa gituang shabu. 3 ka armas nga puros dunay mga bala. 25,000 pesos nga kwarta nga gituang halin sa shabu ang nakuha sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch gikan sa ilang dinakpan nga si Manis Ibanez, 22 anyos. Noted di siya, lalo ni siya diha, pero ang kuan lang is daghan magud ni siyang mga bata-bata sa gawa, so inikuan pa lang sa sakyanan kay sudlunon man ma-burnout gid. Gibaybas ni adtong Bernes ang dinakpan sa iyang gipuy-an sa sitio Bac Blessed Sacrament, Villa Gonzalo 2 sa Barangay Tejero. Nabawi sa CIB ang 200 pesos nga mark money nga ilang gigamit sa pagpalit og usa ka pakete nga shabu ngadto kang Ibanez. Consider this siya level 2 sir. Mo kuan siya more than 500 grams a week sir. Kasi iyang revelation niya sir kaning armas din ng kuno niya na nakatulong sa aling. Ang primary istorya niya is na kuan ka na bitang pinirinda ba biniyaan. Kining usa original mo din sa matong dako-dako sa nakuha murag gito barter ba sa items ba. Gisusisab sa CIB kun anaa ba sa watchlist ang dinakpan nga nagpayuhot sa Barangay Tejero. Laing nasuta sa kapulisan nga ang dinakpan Igsuon ug Tanod sa Barangay Tejero. Gani human masikop si Ibanez, miadto sa buhatan sa CIB ang kapitan sa Tejero ug Igsuon niini. Gibanabanang mukabat sa 300,000 pesos ang kantidad sa nakuhang shabu gikan kang Ibanez. Niyari lang siya sir si kapitan kay nagsusi lang nakatuko ng balay nga among gisudlan, balay kuno sa dili kuno to may subject sa balay sa kini mo dinakpan. Pero dito man siya nasa sulod. So muna nga dito siya temporaryo nagpuyo. Bawang no-comment gana. No-comment gana. Ray Pasaporte, News 5. Gimanduan ang tanang hepe sa lalawigan sa Sugbo sa paghatag sa ilang rekomendasyon ngadto sa mga mayor alang sa pag-secure sa mga treasurer's office. Upat na ka mga munisipyo nga dool sa mga police stations ang gilungkab atol sa weekend. Andrea Patenya, Suginlimi. Gipamimoha ni Cebu Provincial Director Senior Superintendent Noel Guilliamac ang hepe sa pinamungahan pulis na si Senior Inspector Ruben Verbo. Kinitungod sa nahitabong pagpanglungkab sa Treasurer's Office sa ilang municipal hall kagahapon sa Kadlawon, diindulan 500,000 pesos ang nasakiyo. Si Verbo na ang ikaupat nga Chief of Police nga gipadadaan og memo ni Guilliamac tungod sa samang hinungdan. Unang gitawag ang atensyon sa mga hepe sa Compostela, Carmen ug Sogod ni atong niaging simana, human gipanglungkab ang Treasurer's Office sa ilang munisipyo. Dulan sa 200,000 pesos ang nakuha gikan sa tulo ka Treasurer's Office. Mato ni Guilliamac, naalarma sila sa sunod-sunod nga pagpangawat sud sa mga municipal halls. For them to explain how come under their watch no inside the municipality na ay mahitabo ngayon nani no they should have conducted patrol during unholy hour even though it is raining. Part ng sa ilang trabaho, especially for those who are on duty at that time. Gihatagan ni Guilliamac og usa ka semana ang tanang Chief of Police sa lalawigan sa paghimo og security survey sa tanang Treasurer's Office sa ilang lugar. Iyang gimanduan ang tanan sa pagsumiti sa ilang mga rekomendasyon sa mayor ug sa iyang buhatan. In the investigation, we found out medyo vulnerable man gud ang mga offices, especially the Treasurer's Office no. Muna nga with the security survey maybe they can implement security measures no para sa matawag na to kanabang malig-on sad no, especially the bolt. Duna na sila'y possible identity sa mga suspect. Hinuon anaa pa sila karon sa process of elimination. Mato ni Guilliamac, duna sila'y nakita ang mga similarities sa upat ka mga insidente. Wa sab nila giwagtang ang anggulo nga inside job ang mga panghitabo, mao nga gipaubos na niya sa background check tanang empleyado. Apan mato ni Guilliamac, posible usab nga gisakyan lang ang maong issue o gimugna lang ang maong pagpanulis. Ang ato sad, we cannot discount the possibility nga na ay mga gitawag nga copycat no. And maybe there are other person also who will take advantage of this situation. Just like karawang taxi driver, no,
who lost in a gambling joint and then later on magpa-blatter na lang sa police station nga i-hold up, no, para na ay justification about the money. Nanawagan si Guilliamac kadto sa mga empleyado sa mga LGUs nga mutabang sa pag-amping sa kwarta sa kagamhanan. Misugyot kini nga pabutangan nagyud og high quality CCTVs ug mga security guards ang mga munisipyo. Kung matauran man gani kini og CCTV, mirekomendar kini nga apil nga pabutangan og monitor ang mga police stations. Si Police Regional Office Director Chief Superintendent Prudencio Tom Banyas miingon nga samtang di pa maka-hire og gwardya ang mga munisipyo, pabantayan kini sa mga pulis kung magtener kini og dagkong kantidad sa kwarta, hilabi na kung weekend o holiday. Coordinate with them in case they have in that particular office a large amount of money, to coordinate with the police and have extra take precautionary measures. Andrea Patenia, News 5. Kapin sa 400,000 pesos nga kwarta nakuha sa mga kawatan gikan sa vault sa Treasurer's Office sa lungsod sa Pinamungahan. Jinky Bargio, Suginlimi. Kagahapon sa kadlawon, giingong gilungkab sa wa pa mailhing mga tao ang Treasurer's Office sa munisipyo sa Pinamungahan. Usa ka trabahador mo'y nakadiskubre nga giguba ang kandado sa luyo nga pultahan sa munisipyo diin miagi ang kawatan. Suway pausab nga giguba ang ATM machine nga ana sa sud apan wa sila magmalampuson. Pinaagi sa pagligwat sa glass door sa Treasurer's Office, nakasud ang kawatan kinsa miguba sa vault nga may sud kapin 400,000 pesos nga cash. Kadto na part ato para sweldo. Part sa ato standing ko ana mo naman may mga para maintenance and operating expenses namo. And then kuan nakitaw ti kwarta sa mong kuop, cooperative. Kaya ang akong DO, mo sad siya, kuan god, binlan sa among ang collections. Matud sa mayor, kumpiyansa ra sila tungod kay 15 metros ra ang gilayon sa munisipyo ug police station. Sama sa ubang mga lungsod, way CCTV camera ang Treasurer's Office. Dugay na silang naglaraw nga mopalit og CCTV, apan wa pa mapurbahi ang ilang supplemental budget. Even before the incident that happened, amos ang iplanuhan nga we'll be able to hire a blue guard or blue guards bisag magabi lang para nga doon ay makaproteher, no, o makasecure sa munisipyo labi na sa Treasurer's Office. Gisubay na karon sa Pinamungahan Police ang grupo sa local boys nga posibleng responsable sa pagpanglungkab sa ilang lugar. Sa pagkaroon ma'am, doon ay migitutok nga local boys o di sa nato na makuha sa mga doon na sa iyap mo lang makontak nga dili taga dere. So gisubay pa kana sa pagkakaroon ma'am kay nag-continuous mga po ang follow-up. Jinky Bargio, News 5. Gipasusi karon sa panguho sa kapulisan sa lalawigan sa Sugbo ang posibleng grupo sa mga kanhi security guard nga mo'y posibleng nagpaluyo sa sunod-sunod nga tulis nga nahitabo sa Sugbo. Andrea Patania, Suginlimi. Atol sa command conference sa tanang opisyales sa kapulisan kaganihang buntag, gimanduan ni PRO 7 Regional Director Police Chief Superintendent Prudencio Tom Banyas ang tanang provincial ug city directors nga mas pahugtan pa ang ilang seguridad nunot sa sunod-sunod nga pagpanulis ug pagpanglungkab nga nahitabo karon sa Sugbo. Sudlang sa usa ka semana, nagkalain-laing money transfer establishments, pawn shops ug gasolinahan ang gipangtulis. Mato ni Banyas, dunay posibilidad nga wa na makasapi ang mga criminal groups gikan sa pagpamaligya og drogas tungod sa subsub nilang anti-drug campaign. Mao nga mibalhin na sila karon sa pagpangawat. Strategies from siguro a certain part, a large part of their resources or their funds coming from illegal drugs was curtailed. So they have to eat also. And that's the reason why we are maybe experiencing this shift in their activities. Pareho silang nimando ni Cebu Provincial Police Office Director Senior Superintendent Noel Guilliamac sa pagdugang og police visibility sama sa pagpahigayon og roving patrols ug checkpoints ug sa pagtrace sa mga existing wanted persons o criminal groups. I have directed them to conduct reinvigorated patrol system, conduct checkpoints more, to
preempt this seemingly perceived increase in hold-up activities of the criminals. Kanang ato ang investigation on the identity of the suspect, no? Robbery suspect, no? Criminal groups within their area of responsibilities. Because by identifying beforehand these people, maybe we can look for ways, no? Maybe they have pending warrants of arrest. Nagduda si Gilyamak nga ang grupong suway nga mituli sa Palawan Pawn Shop sa Minglanilla kagahapon, mao ang samang grupo sa mga tulisan nga mituli sa duha ka gasolinahan sa Toledo kagabi. Gituuhan sab nga sila ang responsable sa pagpanulis sa mga delivery van sa kalungsuran. Ipasusi karon ni Gilyamak ang BISDA Security Agency kundiin kanhi sakop ang usa sa mga suspect nga namatay sa shootout nga si Randy Hacoselem aron pagkuha sa background ini. Nagtuo si Gilyamak nga ang grupo niini gilang kuban sa mga kanhi security guards. I think local group lang consisting of security guards. We are now coordinating with the security agency for the identity of those responsible. Ni pahimangno sab si Gilyamak sa mga tigduma og mga security agencies nga ipaubos og balik sa training ang ilang mga gwardya aron tudluan kung unsaon pag-ila sa mga tulisan ug di sila maoy unang madisarmahan. Andrea Patenia, News 5. Posibleng mga local boys nga mangiguay sa Bagatang Sugbo maoy nanulis sa gasolinahan sa Minglanilla ni adtong Huwebes. Kini ang gipahibaw sa Deputy Chief sa Kapulisan sa maong lungsod. Mubalik si Andrea Patenia. Giimbestigar pa sa Minglanilla Police ang nahitabong tuli sa usa ka gas station sa Poblasyon Ward 3 sa maong lungsod ni atong Huwebes sa gabi. Di inunom ka lalaki ang gitumbok na nanulis. Apa naglisod ang kapulisan sa pagtumbok sa ilang identity kay naghelmet silang tanan atol sa pagbuhat sa krimen. Suma sa pump boy nga si Julius Delit, padung naunta silang manirado ni atong higayuna dihang kalit nga nangabot ang pundok sa mga lalaki. Diin duha ang nagsilbing lookout, duha ang mikuha sa arma sa gwardya ug duha sab ang mitiun sa cashier dayon kuha sa 33,000 pesos nga halin. Pagabot ya ni gibalibar na mo nga wala na ba niya. Ang gwardiya ni apil sa balibad giingna niya nga wala na sir. Pag wala na. Ang usa nagmurag ning pugos bitag so diha sa kuan mo to pagabot niya diri. Ang katong usa dito mo na to ning ko si gwardiya nga. Guard ka nang ayaw na lagkuan ng guard kay kanang walay daw tang may tabon mo ambil lang arma sa mo. Gihulagway sa pump boy nga mikaging sila ni atong higayuna tungod sa kakulba. Pero di, kanang dili na ako, kaunas na akong malimot sa kuyaw sa tulong mo ba? Kuyawan kayo? Oo, kuyawan naman basta hugot pa ang tanong, pisilan pa naman ta. Nakuhaan sa CCTV ang hitabo apan nagdumili ang management sa maong gasolinahan sa pagpagawas ni ini sa media. Suma ni Minglanilla Deputy Chief Police Inspector Cecilio Pañares, mga local boys nga mangiguay sa Habagatang Sugbo maoy responsable sa krimen. Duda nila nga mga first-timers ang maong grupo base sa ilang linihukan. Sa akong nagawa na pag-uban ni siguro nga mga grupo sa base based lang sa mga witnesses dito sa ilang estilo sa pagtulis ba. Ano man sir? May dili pa jud kuno sila, murabag dili pa jud sila kaayo kuan ba. Haniti Kay numduman nga di kini ang labing unang higayon nga gitulis ang Petron sa Minglanilla. Niadtong Hunyo, natulis sab ang lain nilang branch sa Sitio Sangi, Barangay Kalahuan, diin 16,000 pesos nga kwarta ang nadagit sa duha ka tulisan. Andrea Patenia, News 5. Duha ka gas station sa Dakbayan sa Toledo gitulis sa upat ka mga tao. Nagbalampuso ang mga tulisan sa pagtulis sa unang gas station apan patay ang usa sa mga tulisan sa ikaduhang pagpanulis. Jinky Bargio, Suginlimi. Pasado alas 10 kagabi, upat ka mga lalaki luwan sa duha ka mga motorsiklo ang mituli sa Platinum Gas Station sa Barangay Luray 2, Syudad sa Toledo. Pinaagi sa CCTV recording, makita ang kalit nga pagsud sa cashier's booth niining usa ka lalaki nga naka-helmet kinsa mikuha sa tibok nila nga kinitaan samtang ang sa gawas maoy nagsilbing lookout. Matod sa cashier, nakuyawan siya sa hitabo ug wa siya'y nahimo gawas sa paghatag sa ilang halin. Gipabarog ko niya, gipatuyok-tuyok ko niya kay mutanaw ta ko siyang naong ba. Kani ang mga monitor kay naman may CCTV, iyang gipangbunal. May gani kay wala siya nagugba.
Human madala ang 7,000 pesos nga halin daling misibat ang mga tulisan, kinsa mitulis na sab sa Shell gas station. Pipila ka metros lang ang gilayon gikan sa ilang unang gitulis nga gas station. Nakumpirmar ni Make nga susamang grupo ang mitulis kanila og sa Shell tungod sa susamang plate number nga iyang gitiman-an. Wala kay nako na-identify kay tungod na sa kanang kakulba kaya akong gikuha og siguro ang plate number sa motor. Nakuha man ako ang usa ka plate number niya, ang usa kay for registration man siya. Si Noy Bastor maoy namatan ang buto-buto sa armas. Nakamata man ko niya mo pagbalik ko kita. Buto-buto ako no donggan ko na ginagri pusil. Matud sa pump boy sa Shell, nagtuo sila nga customers ang upat ka mga lalaki. Dihang nakamatikod siya nga tulis, dali niyang gialerto ang iyang amo nga si Raul Monsanto kinsa nakigpinusilay sa mga tulisan. Alam ko sa muang boss nga, boss, hold up. Di pagkuan na ma'am, pag abot na ako iri dapit, nakasaka ako iri, di pusil pagi ko ma'am. Atol sa hitabo, samaran si Monsanto sa iyang gusok samtang dead on the spot ang usa sa mga tulisan nga nailhang si Randy Hacosalem, 28 anyos, ug lumad nga taga Negros Occidental. Si Hacosalem giilang nga kani security guard ubos sa Bisda Security Agency. Nasayran nga trabahante kini sa laing gas station apan gitaktak ni adtong Hunyo. Atol sa pinusilay na angin ng pump boy nga si Wiljon Nakwa kinsa samdan siyang paa dihang gipusil sa mga suspect. Akong kauban nakadungog ba des kato. Ning abli ba spirtahan? Siya may noy naigo. Saan siya naigo? Diri sa tuod ma'am, diri. Matud sa hepe sa Toledo Police, doon na sila'y gisubay karon nga tinuod nga identity sa namatay. Apan iyang giklaro nga dili kini si Evan de Gala Behek nga taga Kamputhaw, syudad sa Sugbo. Star Oil gasoline station. Then ato kung nakita nga to, na-confirm dito sa mga gasoline boy nga girl nga na-randy dito nga nag-security guard sa una. Ang description sa namatay para sa description ko ni Randy. Kaganiha, nag-checkpoint ang mga pulis sakop sa Regional Public Safety Battalion alang sa mas hugot nga seguridad. Jinky Bargio, News 5. Usa ka lalaki nga gipusasan, gipusil patay suma sa mga nakasaksi, nagdagan kini samtang gipusil. King Perez, Huginlimi. Wa na matabang sa Cebu City Medical Center kining gipusil patay nga lalaki dito sa San Chanco Bridge, Barangay Pahina Central kagahapon sa hapon. Nakuha ang usa ka identification card sa usa ka Joven Maranga gikan sa biktima. Nakatatak sa mga school ID ang iyang pagtungha sa kolehiyo sa unang semester niadtong 2008. Suma sa ID ang adlaw natawhan karong adlaw ug musa ulog sa ika-33 nga panuigon. Kini adunay pinusilan sa liog ug duha ka igo sa dughan. Asa, luwi kita taon. Huwag ko ibaw, kinsan ito ka nagpatay niyo kisa ba? Huwag ibaw. Buto-buto yun. Magbuto sila, ito ba? Huwag ibaw. Nakuha gikan sa crime scene kining tulo ka bala sa kalibre 45 ug usa ka 9mm. Ang nakuha nga usa ka syringe ipasusi kung gigamit kini sa gidiling drogas. Matud pa ni SPO1 Ruth Biolango sa Cebu City Homicide Section, ilang nasayran sa inisyal nga investigasyon nga dunay unom ka lalaki nga nagsunod sa biktima. Ang upat niini nagsakay sa duha ka motorsiklo. Duha ka buk motorcycle with driver and back riders. Danay duha ka tao nga nagdagan, ang isa ga helmet, ang isa may gunman. Then ang kanya tong biktima mo ni gadagan ni siya nga gipusil. Apan katingadaan sa kapulisan kung ngano gipusasan ang biktima sa wa pa kini gipusil. Gipangutana ni SPO1 Vilango ang duol nga mga police stations kung aduna ba sila operasyon nga naglambigit sa biktima. Apan walay bisan usa ang dunay kasayuran sa biktima. Ang residente nga nagpuyo dapit sa crime scene wa makaila sa biktima. Wa. Dito taga dire? Dili. Kami kaila. Matud ni SPO1 Biolango, blanco pa sila sa ilang investigasyon kung kinsa ang mipusil patay sa biktima o kung adunay kalambigitan ng mga law enforcement agency sa kamatayon niini. Initial na to, wa pa man gyud ta nakibaw kisay mga gunmen, kisay mga suspects na to mga di pa ta kasulti kung kinsa gyud either. Kay pwede man gud nga ang uban magpulis-pulis, pwede gamiton ang style sa pulis nga magpusas pero di sa takaingon nga mamusil sad sila kung unsa. For sure gukdon man gyud. Daghan pwede laing tao mubuhat dili lang pulis, pwede sad pulis. King Perez, News 5.
Duha ka babay ang gipamusil sa usa ka wala pa mailhing lalaki dinhi sa sidewalk sa Dalan V. Rama at Bang sa Calamba Cemetery niadtong Sabado sa Udto. Andrea Patenya, Suginlimi. Naigo sa tiyan ug bukton ang 32 anyos nga si Janice Nabua, samtang naigo sa paa ang 43 anyos nga si Lilia Ramirez Ramos, kinsa napagan sa pagpamusil ni atong Sabado sa Udto. Dali silang gipangda sa Vicente Soto Memorial Medical Center ug kasamtangang nagpaayo karon. Asoy sa inahan ni Janice, nagpuyo sa atbang ang iyang anak ug mibisita sa ilang bay aron mukuha og kanon. Nakugang na lang sila nga adunay lalaking kalit nga miabot ug namusil sa iyang anak. Gani nakadagan pa si Janice ug miingon nga naigo siya. Nakakita sa hitabo ang 10 anyos niyang anak. Akong anak diri ba nagkuha sa kanon niya ako papangunaw na ko dito. Di paglingi na ko na may nag-anak niya ko nagtion gusto ni dagan lang sad ko pagbuto. Kita gi ka sa naong ma'am. Oo, pero duwa man ko kailaw. Makakaila lalaki. Kinsa iyang gisulod ma'am? Ang t-shirt, nagkarsunis, naggaw. Darak ka katong kapusil sa gadagra kuha ng pusil. Galaka bato niya kalit magkuhan dira ang gikuha ang kuhan. Nya gipusil la yung mama. Di wa siya lang gisulti. Wala. Dagan naman kalit. Nya pag kumani pusil, dagan. wa siya ni sakay motor. Sakay man. Sakay siya motor. Nya na. Pagsakay niya, natumba to siya niya. Pagsakay niya, balik na nakasakay niya, pasutoy din sila. Igo rang naninda sa dapit si Lilia, kinsa mibisita sab sa ila, dihang napagan sa pagpamusil. Istorya lang may pagkaman, gusto niya, muuli na siya. Pag uli naman niya, nagbuto-buto naman diya. Duha ka kabhang sa kalibre 45 ang nakuha gawa sa panimay sa pamilyang Nabua. Samtang laing duha ka kabhang ang nakuha sa unahan, diin gituuhang nagpasalba ang suspect. Matod sa homicide police, drogas mo ilang gitan-aw nga motibo sa krimen ug wa pa nila matumbog ang identity sa suspect. Ug bisan si Nabua miingon nga wa siya makaila sa lalaking mipusil kaniya. Istorya na ito nga, mawaginaan sa asset sa Pero naaan na sir, di gini siya involved. I-confirm pa nila ni Juan na ni Cuyos sa ospital. Andrea Patenia, News 5. 13 anyos nga batanong lalaki biktima sa hit and run kagahapon sa hapon. King Perez, Suginlimi. Wa na makalihok kining batang lalaki mao nga nagyaka na lang sa dan samtang nagkadugo. Nabanggaan kini sa wa mailhing tawo nga nagmotorsiklo sa may Imus Road habig sa Barangay Lorega, Dakbayan sa Sugbo, pasado alas 5 sa hapon kagahapon. Napiang ang tuong batiis ni ini og nakahiagom og pangos. Ang batanong biktima giilang nga si Kenny J. Jeneston. Labang na ho yan, ikuhan man. Usok. Gitabang ang biktima sa rescue team gikan sa Barangay Sambag 2. Giingong usa ka Honda Wave nga motorsiklo ang gimaneho sa wa mailhing nakabangga sa batan-on. Hangyo sa amahan sa biktima kinahanglang manubag ang nakasala sa iyang anak. Ngayon tabang mo surrender lang kasi iya mo tulubag. Kalwa may kasugo kay aksidente man pero nga ako lang diyo tadaganan ni bata. King Perez, News 5. Human mamatay ang usa ka lalaki nga taga-Dakbayan sa Danao tungod sa sakit nga meningococemia, laing taga-Danao sab ang giobserbaran karon sa Department of Health nga dunay samang sintomas sa maong sakit. Leslie Caminadivestil, Suginlimi. Nag-imbestigar karon ang Department of Health Region 7 sa bag-o na sab nga taho nga kaso sa meningococemia nga taga-Dakbayan sa Danao gihapon. Hinuon giklaro sa DOH 7 Regional Director Dr. Jaime Bernadas nga way angayang kabalakan ug ika-alarma. Dili ginaangay kahadlukan, no? Kaya kung masugot kang sa dili, ang meningococcus, normally naagi na siya mong langa-langa, no? Nana sa atong upper respiratory tract. Mutukar na siya kung mubo ang imong resistensya. It is a common bacteria sa atong upper respiratory tract. Laing gipasabot ni Bernadas nga ang sakit ng meningococemia matambalan pa kung matabang dayon kini. Ang importante lang ma-detect siya og sayo o na ma-identify siya para matagal tambal. Muatake na siya kung compromised ang host,
kung na ay resistance nga mubo. Leslie Caminati Vistil, News 5. Nasagmuyo si Cebu City Mayor Michael Rama sa uluhang buhatan sa DOH tungod sa langay nga pagtabang sa Tukurong City Hospital. Misamot ang kasagmuyo ni Rama human gi-downgrade sa DOH ang level sa temporaryong Cebu City Medical Center. Wa kuno hatagi og higayon ang CCMC nga makahatag na sa kinahanglan niini aron di ma-downgrade. Wa pa say update si Rama kalabot sa gisaad sa DOH nga 500 million pesos nga hinabang alang sa Tukurong bag-ong City Hospital. Inside, that hurt will always be there. That memory will always be there. Muna ako, I'm going up, asking and appealing to have it reconsidered. And I'm going to argue before DOH. Nagdugtong ang mga opisyal sa Kapitolyo ug ang team sa Interagency Humanitarian Evaluation kaginihang buntag alang sa ilang himong assessment sa mga biktima sa Bagyong Yolanda sa habagatang Sugbo. King Perez, Suginlimi. Sud sa upat ka adlaw mopahigayon og assessment ang grupo alang silang gihimong disaster response dinhi sa Sugbo siyam kabuwan human sa Bagyong Yolanda. Giklaro sa Capitol Consultant on Rehabilitation and Recovery nga dili ang mga lokal nga kagamhanan nga apektado sa bagyo ang mahimong subject sa assessment. Tinguha sa interagency assessment nga masukod kung nagmalampuson ang pagpahigayon sa disaster response sa mga international humanitarian agencies. Ingon man nga makakuha og mga leksyon alang sa pagresponde sa mga dagkong katalagman sama sa Bagyong Yolanda. Bear in mind that they are not assessing how we responded, not the government has responded, no. They're assessing how the humanitarian organizations present in the area had provided assistance to Cebu. So meaning these are the international organizations, they're actually assessing themselves. Hinabiunon niya sa assessment team ang mga cluster sa Task Force Pagligon alang sa shelter, education, livelihood ug health. Mubisita sab sila sa mga apektadong lungsod sama sa Bantayan, Santa Fe ug Daan Bantayan. Gipasabot sa consultant nga di tanang lungsod ug dakbayan ang mabisita sa assessment team. Mao nga dunay standard sa pagpili sa mga bisitahon nga mga lugar. Of course had experienced high level damage from Hayan. So that's why we went to Bantayan and Daan Bantayan. And then it should be located in areas with high levels of poverty before the typhoon. King Perez, News 5. Ipasalig ang kagamahanan sa dakbayan sa Naga sa pagtabang sa pamilya sa ilang traffic enforcer nga namatay human kulataha og dunggaba sa tricycle driver nga gisita niini niadtong miaging semana. Andrea Patenya, Suginlimi. Kitarukan og kandila kining dapit sa may gawa sa simbahan sa St. Francis de Assisi kundi inahagba ang patayng lawas ni Ramon Heredia, 57 anyos, taga Barangay Langtad, kinsa dulan 20 katuig nang nagsilbing traffic enforcer sa dakbayan sa Naga. Nadakpan na sabdayon ang suspect nga si Jonathan Book, tricycle driver, kinsa miangkon nga iyang nakulatahan ug nadunggaban si Heredia tungod sa kalagot human siya gisita og dapuga sa traffic enforcer tungod sa kapakya sa pagparehistro sa iyang tricycle. Tugan sa Buok nga nakainom siya ni adtong higayuna. Ako anak ko ang kalagot rin. Kalagot? Ano kalagot din ka atong traffic enforcer sir? Diyan ko napak akong uwa to. Kay? Nakpon ko niya, namo ko'y pasahero, ako muhunong. Daghang tao ang nakasaksi sa hitabo, mao nga dali rang nadakpan si Book. Gani si PO2 Keith Nunez maoy mialsa sa biktima ug mida sa tambalanan. Amo dayon gipaadtuan sa amo mga kauban. Ang kanang suspect si Jonathan mo'y gitudlo sa mga tao nga mo'y nagdunggab. Alarma dito sa tuwa mga kauban ng pulis, nadakpan na siya dito. Asa na siya nadakpan? Sa kilid sa simbahan na ma'am. Kasong murder ang buot ipasaka sa pamilyang Heredia batok ni Buok. Musunod jud sa kung unsay isugo sa taas. Mo na manakop sa mga tricycle na way mga lisensya na. Siguro magtrabaho rin siguro siya sa iya di trabaho ma'am ba? Okay ramon po siya sa ma'am, si Ramon.
Sa phone interview kang Naga City Mayor Valdemar Chong, mipasalig kini nga abagahon ang tanang gasto sa pagpalubong kang Heredia ug sa paghatag og trabaho sa asawa ni ini. Pangitaan man siya natog muhaom siya, ato siya muhaom. Dili lang ingon nga trabaho, yun nga doon lang siya mabuhat. Andrea Patenia, News 5. Gipahigayon kaganina sa Department of Health ang nationwide mass immunization alang sa tipdas ug polio. Leslie Caminada Vistil, Suginlimi. Ang mass immunization sa Department of Health gipahigayon sulod sa tinago gym kaganihang buntag. Ang kapinsa na po ka mga bata nga nag-edad 6 ka buwan pataas mo'y nakapahimo sa kampanya sa Department of Health nga ligtas sa tigdas. Matod sa Pangusa City Health Dr. Daisy Villa nga gisayon nila ang edad sa batang hatagan og bakuna tungod kay adunay mga batang daling mataptan. Till 9 months pa makuan ang atong kuan. 6 months na pagyud na maternal antibodies. But sad to say, we have a lot of cases, no? Since then, daghan kaayo gyud nga natay less than 9 months mo na nga we optional kayo, we make use of the wasted nga kuan namo sa immunization kay usa ra man gyud ka dose at 9 months ra man gyud siya. Ang Pangulo sa Department of Health Region 7 nga si Dr. Jaime Bernadas miingon nga angayan gyung bantayan ang mga batang adunay simptomas sa tipdas sama sa hilanat, sipon ug ubo. May pahimangno si Bernadas nga di magpaabot nga adunay laing pamation ang bata usa kini dadun sa doktor. Angay usab nga ipalayo ang mga bata sa taong adunay sakit nga tipdas. Muna nga ang mga dagko na dili naman na kung naka-immunize ka or nagkatigdas ka na, safe ka na nga moduol sa may tigdas. Pero katong wala pa magtigdas o wala pang mabakunahi, ato na siyang i-isolate. Dili natin ipaduol. Kaya matakdan man. Leslie Caminada Vistil, News 5. Gikumpirmar ni Provincial Information Officer Ethel Natera nga gitugutan na ang pagpasud og mga motorista sa Governor M. Roa Street nga naasud sa Capitol Compound subay sa gihimong dry run sa sitom ni adtong Biyernes. Dunay rerouting nga gihimo alang sa mga mobiyahe sa Guadalupe ug Banawa area human gisugdan na ang pag-ayo sa Dan M. Velez. Dugang ni Natera nga kinahanglan pang mangayo og extension ang DPWH Cebu City Engineering District kang Governor Junjun Davide kay dugay nga napatuman sa maong ahensya ang pagpaayo sa dalan. Kutob sa 5 lang ang gitugod sa Kapitolyo sa maong rerouting apan nauwahi ang pagpatuman sa pag-ayo sa Dan ingon man ang dry run sa rerouting. Walay parking along the roadside. So diretso-diretso gud ang flow sa traffic. You have to understand nga kini gamay mo kay siyang daan, piki kay isa ba. Kung ato na siyang i-allow, ma-traffic pud ang mga tao nagsulod. Boarding house sa May Osmeña Boulevard nasunog kagahapon sa hapon. King Perez, Suginlimi. Naog daw ang balay nga adunay unom kalawak paabangan nga gipanag-iya sa usa ka DC patalinghog. Gibana-bana mo kantidad og 60,000 pesos ang danyo sa maong insidente. Nakahipo sa pipilasi ang kabtangan kining usa sa mga boarders. Duha ka tuig na siya nga nag-abang sa boarding house. Oo, naikuha niya. Ay, may syagit na, ano ko no, kuhaan ba, nanisagit nga, anak, nga puno. Ito, naayos sa kapwa ng lalaki nga, nanikuhaan ni, wala mo, naisunog, ito, nanggawas, nakuha naman ka na. May pasalig ang barangay kapitan nga muhatag og assistant sa mga apektadong mulupyo. Kami, may multipurpose hall, pwede na mo ato lang sa barangay hall sa taas. Na mo ma-house ang mga victims. Ever nga na-agyod ang gusto ko tumanjoy kapuyan. Gisuta pa sa mga investigador ang hinungdan sa sunog sa boarding house nga ginama sa mixed materials. So ano po nag-ikuhan place into under investigation kay wala mo gitaw sa pagkitabo, wala tayo ang pangmalab. So, may nagabang pero nanglakaw dyan ko. Miduaw sab sa maong insidente si Cebu City Vice Mayor Edgardo Labella. Bisan pa nga way naangol sa hitabo na obserbahan sa Vice Mayor ang nagsikit nga mga panimay nga gihimong mga boarding house. Mato de Labella nga maglisod ang dakbayan sa pagpatuman sa reblocking tungod kay mga private ang mga panimay. Apan ipasusi sa Vice Mayor sa Office of the Building Official kung adunay nahimong kalapasan ng mga boarding houses. Of course, the city has the authority to regulate, no, pursuant to the general welfare. Isa private pero kinahanglan ang pagkabutang sa mga panimalay nga dili magdikit-dikit
doon na maginay kuan requirement. King Perez, News 5. Fun run ug cycling gipasiugdahan niya atong Sabado sa Cebu Provincial Police Office. Ray Pasaporte, sugin ni May. Actually, this is a physical fitness program in support of PRO7's campaign against illegal drugs, no, nga gipasihugdan sa atuang regional director, no, si Chup Superintendent Tabanyas. Gawas sa kapulisan ni apil sab sa maong kalihukan ang mga opisyal sa Police Regional Office 7, Cebu City Police, Mandawi City Police ug Lapu-Lapu City Police Office uban ang ilang mga sakop alang sa dagan og bisikleta. Gibuksan ang programa pinaagi sa Zumba nga gipahigayon atubangan sa Kapitolyo. Natay team ani nga matawag na tong magbisikleta, tumakbo para sa kapayapaan at mabuting kinabukasan ng ating mga kabataan. So kini nga programa para sa ni pagpaybaw sa atong mga komunidad usag ill effect sa illegal drugs, no, sa atong mga kabataan. Gilatas sa mga nagbisikleta ang kapin 27 kilometros nga miagigikan sa Osmeña Boulevard, lahos sa Inbacalso Avenue ngadto na sa Tabunok Talisay ug pag-abot sa Lawaan, muliko kini paingon sa South Coastal Road ug lusot sa Cebu City Hall. Samtang ang nanagan migikan sa atubangan sa Capitol subay sa Fuente Rotunda ug lahos sa Mango Avenue. Gibana-bana ni Gilyamak nga miabot sa dulan 400 ang misalmot sa maong kalihukan. Ray Pasaporte, News 5. Maukadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Kini si Dennis Tanok. Musunod ng Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanos kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!